Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Magdali ko. Paspasan ko gihapon ang akong pagpadagan. Sayop kini akong gibuhat nga pagbiya og layo gikan sa hotel. Dili ko sila mahimong hatagan og gayon sa iyang bagong sekretarya. Kinahanglan balikon ako si Joshua. Dili ko makatugot nga mailog ka sa uban, Josh. Og labaw nang dili mahimong bawion mo ang tanan gikan nako. Oh, may kasugat ko sa kurbana nga daan! No! Shit! Shit! Itulbaan ko mayo. Murag malugwa. Ako kasing-kasing sa kakuyaw. Wisit! Sabi ko pag mapangga na ko mamatay. Shit! Nakusog na ba sa kong dagan ka kanina? Leche! Ay! Oh, minur-minuran ko na lang ang akong pagpadagan. Wisit! Mapauli na ko. Nga nanghid ako ni nanay ni mo. Gabiin na ra pa. Yato ka. Magsakyanan ta. Ay kabala ka. Anong dili man ko mabalaka? Nga ikaw naman lang usang mo pauli balik din hi. Way manggabat na ako eh. Sapa diyawi. Di na. Mangwakli lagi ka. Ay, sorry. Sorry. Nalimot ko og panghunaw ka ganina di ay. Manghunaw sa ko ha. Una ko sa silong. Mas may ikaw dali una. Muapas lang ko nimo. Sige na. Maghuwat na lang ko na mo. Para paglayo ka ng kusina. Sige na. Pabuton ka. Aw, bala ka. Nganong mura naman na hinuong kong nabaguhan. Kung matikit ang panit ki Dave na ko, mura na hinuong kong makuryentihan. Lord, kano di ay ni? Ngano naman ni? Basig nagduka na ka ha. Ingan bitaw ti ka nga na lang kog ihatod. Napa mo ko pinakang kasakyan kud pauli sa kong giabangan. Palagi ko ka Awara? Wa pa do ka pero nanguy up na. Kabuhi oy. Kabuhi yun, sure. Jen, Mm. masa kay maayo. Adto na nakakapuyo sa amo. Ansa? Pero may namagig ka dito sa bahay. Anong di naman ka dito mapuyo? Uban ka na mo ni nanay. Mas makasave ka pa sa bangan. Di kuy. Nga naman? Nga naman kay gamay nga mong bahay? Masud ra maghihapon ta. Duha man ang kwarto. Nya adto lang ko tipon ni nanay. Para sa una good. Sa man kay mo ra makag others. Ansa? O mas malipay si Inday Ellen kung adto nakatipon namo. May mother figure na niya siya. Dave. Abi nimo, sama sa inahan ang pagtanaw sa akong anak diyan nimo Jen. Nya di ka na sa iglain na mo ni nanay. Kana ito pa nga suod ta managhigala. Managsilingan, di ba? Gusto wagi kuidaw kung adto ra kang puyo sa amo. Huna-huna akong sila na ko sa makadaghan ha. Sige. Nik abot ra nato sa imong gipuy-an. Siguro makahula-hula ka na. Yabag. Ikabot, Jude. Seryoso ko. We. Gani. Okay, Saba diyawi. di ka mo tuo? Dili gani. Sige. Hakuton ko ng imong mga butang. Nigabot nato ron sa imong boarding house. Unsa?
ka di siya paingon. Kisa iyang ikauban. Siya bagyapon. Si Jessie bagyapon. Ang iyang sekretarya. Buiset ka! Ganun nakabuhat ba mo na ako ini, Josh? Ganun nakabuhat ka man ini na ako? Nga naman! Mirina, tupag ka, Joshua. Tupag ako. What? Hain ka? Meeting. Meeting? O mating? Malagay ko nung saon mo sa pangunahuna. Basta kay may ka-meeting ko, hangtod rong orasa. Asa? Kaysa imo gika-meeting? Oo, sa mong oras sa mahuman. Pila mo kabuok, hain mo. Asawa ba tiga? Oh. Because you nag-like one. Josh, pauli na. Wa pa ko mahuman. Og nakadisturbo ka sa sige nimong panawag nako. Ayaw kog samuka. Kay nagka-benepisyo kag apil sa akong pagpangitag kwarta. Babe, And you know what? what? Aksyon akong kapuol nimo. Basta? No! Nadili ba mo, Josh? Dili ba nga mato di mo na ko sa una? Naganahan ka nga ikauban ko ni mo kanunay? Namugos ka nga sugtong ka. Unya karon. Karon gipulan ako. As easy as that. No. Yes, Emmy. You're boring. Oh. No, Joshua. Dili ka na tinuod. Hain ka. Kisa imong ikauban karon. Hain ka. Josh? Josh? Buisit! Giputol na niya nga mo pa nagsulti. Buisit! Ah! Tay ba asa ka? Musunod mo. Hoy, dili mahimong musunod ka. Di sabi mong musunod ka sa akong kwarto. May kauban ko sa pikas kwarto nga nag-okupar. Abi pa lang niya mag-unsa ta. Pues ingnon nimo nga suod tang managhigala. O di ba? Dali na. Hoy, tay pasa. Asa ko'y balik ba? Dave! Hoy, ay so diha, oy! Hoy! Hala kagahig uniya ba? Hala. Tay pa unsa man ang imong gibuhat? Kini. Imo ning butang di ba? Imo man kaning tanan din kay wa man ka kay kauban. Dinhi sa imong kwarto. Di ba? Oh, wa bitaw. Oh, di ipanood din ako din Time pasa ha, time pasa. Nganong gipanood man nimo sa akong maleta, ang akong mga gamit, ang akong mga sinina. Ngano di ay ka? Di bagig naman tika. Nga adto ka na mo puyo uban namo ni nanay. Unya niingon man sad ko nga huna-hunaon sa nako, di ba? Nakahuna-huna ka na Ganin na ra. Mao nga dali na. Balik kong talan na yung uban nimo mga butang din Nagpaabot na to sa nanay. Ha? Oo. Lagi. Nagkasulti namin sa nanay. May tungod ini. Huwag aron dili ka magkabalibad, no? Lahuson ko lang sa paghakot ang imong nga butang. Unsa? Ha? Oh. Sama ni? Dave, Dapat Dave, ayaw na ko ni na bataka Duya? niya paghilap. Hoy, Ini. ayaw nag... Dave! Awa na gud ni siya. Unsa ni? Panty? Ambi ba? Siksi Kapuya, ka gud nimong oy. panty gud. Wow, siksi kayo. Huh? Mo sulod kag G-string? Oh. Puwa pa. Dave, honey, sobra na kahagara na kaayo ka. Lala, Napao? Dave! Oh. Dave, ayaw pa! Ay, kuno pang hilabot sa akong mga butang, be! Nice sauce. Gusto nang ba, anak ba, kapuya, uy! Sabay, para pantira. Sina pantira? Magtungan man ganito kaligo sa una. Sa limot una ka. to, mga bata pa ta ato. Ang pinakong panty ba? Ay, nagiwara-wara ka lang, ina na niya. Ambi ba? Kabuta, oo. Ambi ba? Ala, Ambi oy. ba? Ligara man ka, uy! Sige. Ambi ba? Ambag ka na, ambag Gara... na. Dave! Ambi ba? Dugay mong gagamatuog sa una, God. Mao na nga, wa ka makatubo. Uy, ang bugiro kang dako. Ambi na akong panty ba? Oops, Ay! oops, oops. Ay! Jin, okay ka? Huwag ginako tuyo Sorry. Ngano ako may mong pangutanon kung okay na ba ko?
Ako may nakadatog ni mo. Ampin akong panty ba? Ampin na ba? Nakabuot na gini mo. Da. Gara naman kung kay kagoy. Murag mga bata, nag-inilugay ta. Murag kung sige ilugan na to. Pante. Panty jud. Kapoy sad kay ka. Uy. Gihikap ni mga kong now. Jenny, nasulti na ba ka? Kung unsa ko kamalipayon nga, mibalik ka sa mo kinabuhi. Dave. Thank you, Jen. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!